Nagkulob na sa karsada ug wala nay kinabuhi ang usa ka giingong anti-corruption crusader nga si Danilo Lumikid alias Doni nga mag 42 anyos unta karong Abril 19. Naka-Facebook live pa si Lumikid kaganihang buntag apan samtang pauli na kini sa ilang balay sa Purok Barangay Sentral, Manay, Davao Oriental alas 10:40 kaganihang buntag, gipusil siya sa wala pa mailing suspects. Subay sa inisyal nga investigasyon sa Manay Municipal Police Station, ginasubay sa biktima ang National Highway sa Barangay Sentral sakay sa iyang motorsiklo ug paingon unta sa Barangay Zaragoza. Kasi pangalan na sir, Doon ni Lumikid. kung saan na siya diri? Wala siya kaning tao na dati siya kagawad, municipal pero wala siya nagkadaog. Dagat siya kagawad sa unang eleksyon. Paano siya na-dismiss siya? Iposil? Pusil na ma'am. Pusil. Asa na siya gikan? Dito na nagikan, padulong na dito. Saysay sa mga followers ni Doni sa Facebook nga dili gusto magpaila, iya kining giutingkay ang corruption issue sa iyang lungsod ug dili kini mahadlok kay matud pa ni ini iya nang gihalad ang iyang kaugalingon aron makamata ang katawhan sa Manay. Mga around 10:40 in the morning, may telephone call sa hotline namo certain na citizen na naday shooting incident. So eventually nagka-responde dayon ni diretso dire na we found out that na ay nahitabong tinuod sa mong pag-validate na naay gipusil patay si Doni Lumikid. Base sa resulta sa investigasyon, nakaangkon og duha ka pinusilan ang biktima. Usa ni ini sa iyang wala nga papangig ug usa sa iyang ulo. Sa karon, padayon pang gipanubayan sa mga pulis ang insidente aron masuta ang motibo sa pagpusil patay kang Doni ug aron maila ang suspects. Kini ang unang higayon nga dunay gipatay sa lungsod sa Manay atol sa campaign period. Ang mga followers ni Doni sa Facebook nanawagan og hustisya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.